Mayong adlaw kanyang tanan mga ka-dear friends. Kumusta? Kini na usab inyong ubos nga lagad nga si Papa Joe. Karong adlaw, lain na sad nga suwat nga tagahan nato pagtagad diri sa tuang YouTube channel nga pinadas usa sa tuang YouTube subscribers. And talking about subscribers, kung wala pa mo maka-subscribe, please do subscribe sa tuang YouTube channel para mas mapalambo pa nato ug maka-inspire pa ta sa tuang mga kaigsunan nga nagpaminaw nato karon. Labi na sa mga istorya nga makahatag og motivation, inspirasyon, mga ipaambit sa tuang mga kaigsunan usab nga nakasinati og nindot nga experience sa ilang kinabuhi. And of course, ay magkalimot sa pag-subscribe and click the notification button sa katabi with Ate Gems. Ug kung kamo, ginahan mo nga mopada sa inyong kaugalingong suwat, ipadalan ka na sa papajoesuperb@gmail.com. Karong adlaw magtuki kita sa sugilanon sa tuang sender nga si Gianna. May tugot about sa age gap. Doon na ba'y matawag nga tinuod nga gugma kung taas ang gintang sa edad? Matud pa sa uban nga age doesn't matter. Kung sa may unod siyang istorya atong pimanahon diri lang sa Dear Papa Joe Stories. Oh dear Papa Joe, tagapayo ng puso. Sa bawat kwento, ikaw ang sandalan ko. Sa pag-ibig, sa sakit, sa pangarap at saya, ikaw ang tinig ng bawat nag-iisa. Dear Papa Joe, maayong adlaw sa tanan nga nagpaminaw ug nagtanaw karon sa imong YouTube channel. Tawagan lang ko sa pangan nga Gianna, 47 years old. Minyo og dunay mga anak nga mga dagko na ug silang tanan puros na mga professional. Sa akong pagtuong kung muda ko na nga akong mga anak unya nakagraduate na og college, maharuhay na ang kinabuhi pero dili pa man di ay gihapon. Kaya ang imong mga anak kung naay problema labi na sa finansyal adto gihapon dagan sa mga ginikanan. Duha sa akong mga anak naka-idea nga mag-business kuno sila. Naa sila'y negosyo nga nahunaunaan. Nalipay gani ko kay at least naa sila'y mga paglantaw silang ambisyon nga matud pa nila mas maayo nga magnegosyo kay wa kuno ni asenso o wa ni asenso sa trabaho. Okay man ang negosyo pero ang problema kay ang kapital. Asa man mi mangita sa kumbana o dakong kantidad. Nakahuna-huna ko sa akong mama nga si Violeta. Ang akong inahan single mom na gyud. Sugod pa niya tong 11 years old pa ko. Gibuhi mi niya o gipa-eskwela kami mga managigsuon. Pinaagi lang sa iyang tindahan sa merkado. Nakakuha siya og pwesto sa merkado nga mao'y iyahang tindahan sa iyang negosyo nga karne og isda. Kung kugi lang ang hisgutan, way makalabaw sa kakugihan sa among mama Violeta nga halos adto na siya matug siyang pwesto sa merkado. Batanon pa siya diyang nabalo or widow, gumikan sa siyong pagpanaw sa among amahan pero si mama nagmature dayon tungod sa kabugat sa iyahang responsibilidad. Ang iyang tindahan ang nakapahuman og college namong iyang mga anak. Kaming tulo sa akong mga igsuon nakahuman, nahimong professional pinaagi sa pagkugi sa among inahan. Amo pagani siyang giingnan nga mulaylo na siya sa iyang pagpaninda kay wa naman siya buhion or paeskwelahon kay graduate naming tanan. Pero di gyud siya mobiya. Si mama di mobiya sa iyang pwesto kay sayang kuno. Mingawan kuno siya sa iyang mga friends ug mga suki na niya nga mangita gyud niya. Amo na lang siyang gipasagdaan kay mao may makalipay niya. Amo pagani siyang agdahon nga magsuroy-suroy or mag-enjoy, mag-shopping or mamalit sa iyahang gusto. Pero wa siya'y hilig. Wa'y hilig si mama sa mga ingon anak. Hangyang kalipay nga makabaligya og preskong karne og isda sa iyahang mga suki. Hangtod nga nilabay ang katuigan, 60 anyos na si Mama Violeta. Usa ka adlaw niya na nisulti siya namo nga muundang na siya paninda kay kapoy na kuno siya. Nalipay mi siyang desisyon kay mas maayo sa balay na lang siya magpahuway pero magsigi siya giyaw-yaw kay wa siya maanad maghigda-higda nga nara sa balay way buhaton. Magnegosyo man kuno si Maya og Jeff Violeta. Nakinahanglan silang puhunan. Basin og pwede nimo silang pawamon og kapital. Ilisan naman na nila og makaginansya na ilang business. Matud ko pa sa akong inahan.
wa man ko'y kwarta gyana uy, tubag pa niya. Nihilom na lang ko kay kibaw ko nga namakak siya nga wa siya'y kwarta. Nitong usang adlaw nangukay ko siyang box ug ako nakit-an ang iyang passbook nga dako-dako gyud sud sa iyahang bangko. Di ko makatuo nga nakatigom siya og sobra 2 million pesos si Mama Violeta. Bisan og 500,000 lang gud ma, pahigo na gyud na nila nga para makaablis lag coffee shop. Kadakuan ang kwartaha gihana uy. Wa mo ko ingon ana nga kantidad. Singhag pa niya nako. Medyo nahiubos ko kay kabawbay ako nga na siya kwarta pero nilimod lang siya. 10 years na nga nagtambay si Mama Violeta pero dili siya gastador. Nari siya sa balay. Hinoon magatuan siya simbahan kay katikista man ang ako mama unya aktibo siya sa kalihukan sa simbahan. Nagsingabot na ang ika-70 anyos nga adlaw na tawhan sa kong inahan. Normally, sa mga nakalabay nga panahon na anad nami nga simpleng adlaw ra gyud kada birthday niya. Di siya ganahan nga maghikay ug okay na niya nga ihawan lang siya og usa ka buok manok unya padug-an ang iyahang agtang. Pero niya tong ika-70th birthday ni Mama Violeta, siya na mismo nisulti nako nga mangita og catering services kay magpa-cater ko na siya. Nalipay po ko kay sa katapusan ganahan na siya mag-celebrate siyang birthday which is deserved gid niya tungod sa iyahang mga paningkamot sa una niya tong nag-eskwela pa mi og angay ra gyud nga pasindunggan siya sa iyang pagkainahan. Tuod man sa ika-70th birthday ni Mama, malipayon ang tanan kay kompleto mi nga manag-igsuon. Hangtod ang iyang mga apo. And for the first time gyud nagpa-cater gyud si Mama sa iyang birthday. Nindot pod kaayo ang mga decorations sa iyang garden nga nagtinabangay mi og decorate. Amog gyud gipaniguro nga happy ang iyang birthday. Unya dako jud kay birthday cake nga gi-order pa nako sa usa ka sikat nga bake shop sa among lugar, Papa Joe. Doon ay mga pipila ka bisita nga giimbitar si Mama, nga kasagaran iyang mga friends sa simbahan. Iyang mga suki sa una og close friends nga mga silingan. Malipayon ra ang selebrasyon hangtod nga naginahinay ng panlakaw ang mga bisita, unya kami nalang pamilya ang nahabilin. Pero wa madugay din niabot nga naginusarang bisita nga usa ka lalaki nga wa mi kaila niyang tanang membro sa pamilya. Gawas nako nga nakapamilyar kaayo niya. Tawagulan nako siya sa pangan nga Liam. Nagunsa ka siya diri nga wa man unta nako siya giimbitar niya tong nagkakita mi sa reunion. Pangutana ko pa sa akong kaugalingon. Nagunsa ka siya diri nga wa man unta nako siya imbitarar niya tong nagkakita mi. Sa akong pagtuo, ako gyud ang tuyo ni Liam, pero dili di ay Papa Joe. Mao na lay ako nakit-an si Mama Violeta nga abti kay nga nitagbo kang Liam unya nigunit sa iyang bukton. Gipatawag min tanan ni Mama Violeta og iya ming gipatapok sa usa ka lugar kay naa kuno siya'y announcement. Unsa man imong announcement ma? Pangutana ko pa ngadto niya. Niigha mo sa si Mama Violeta dayon sulti diri namo nga kini di ay si Liam, ako ning pamanhunon. Magpakasal na mi. 3 ka buwan gikan karon. Lahi-lahi ang among facial expression tanan, Papa Joe. Naay na shock, naay ni katawa, na pwede mo tuo. Sama na ko nga di mo tuo sa iyang joke. Pero wa nag-joke si Mama Violeta. Tinuod gyud ang gingon kay gipakita mami niya sa pipila ka mga papel nga dokumento sa ilang pagpag-register sa ilang kasal sa simbahan. Ginoo ko ma, nganong nagdali-dali man ka nga, wa man lang gani ka ni konsulta na mong imong mga anak. I-cancel na ma, uy, pwede pa man na mag-cancel inyong kasal. Matod ko pa niya. Diyang nakalakaw na si Liam, human niya pailailan na mo, ug human min na shock tanan. Kung sa i-cancel, kibaw ba ka sa kalisod mo kuwag schedule ron? Daghang gusto magpakasal ron, Giana. May gani kay sud mi ni Padre. Iya kong giyatagan og special day para sa special na ko nga adlaw. Wa na ko'y nahimo pa. Kay masuko si Mama kung supakon na mo siya. Ang akong ubang maigsoon isugot kay tiguang na kuno si Mama. Basin mao nalay makalipay niya nga sa mga nahabilin niya mga adlaw ning kalibutan na. Pero di ko musugot nga maminyo si Mama sa lalaki nga kay baw ko nga manggamitay og tirada. Kinsa ko din taong lakiha nga kaedad ra nako ang may gugma sa 70 anyos nga babae kung wa pay giapas nga makuha. Base na ibaw ni Liam nga naay saving si Mama. Mao nga iyang pakaslan
ang walay kalaban-laban nga tiguang. 2 months before sa kasal nila ni Mama o ni Liam, nakahukom ko nga pagkigustoyaan og balik si Mama para iatras ang iyang kasal. Ma, dili man ko mubabag sa imong kalipay, pero kanala puntang lalaki nga di ka binuangan. Uy, matod ko pa, Papa Joe. Nakasabot ko sa imong kabalaka, Giana. Nagtuka nga nagbinuang si Liam nako. Nakasabot ko kay natural na imong reaksyon sa mga anak nga ingana, pero si Liam lahi man. Kung makaila ka niya, makasabot ra ka nga nga ni desisyon ko magpakasal. Di na ko bata, Giana. Kay baon ako sa akong gibuhat. Ang akong advice nimo nga ilha usa ang pagkatao ni Liam. Nahilom na lang ko, Papa Joe. Naglibog ko kung sultian ba nako siya sa tinuod nga nakailan ako ni Liam dugay na. Ama, nako isulti nimo. Kinumdum ka atong pag-high school nako. Katong nakauyab og lalaki nga imong gisagpa. Si Liam bitaw tuma. Siya tong akong uyab nga wa nimong mauyo ni. Suko pagay kaniya sa una. Pero karon, imo nang pakaslan. Wa na ko kapugong, Papa Joe. Nasulti na gyud nako ang tinuod. Pagtuog yun na ako nga makarealize si Mama nga di maayo ang choice nga si Liam. Kay laing kayong paminawon nga ex yung anak, maoy iyahang minyuan. Pero nikatawa maninuon siya og ningon nga, kibaw ko dahil Giana, anis kayo si Liam nako. Muna nga, usa sa akong ganahan niya. Usa pa sa mga imong kagulaan nga, ulitaw pa man na, niya, katong inyuha sa una pa man to. Minyo naman ka, na nakay mga anak. Happily married naman ka. Mao nga, ayaw na pagselos kang Liam. Uy, wag ko'y lusot. Dihang dapita mo nga gibundak sab nako ang katapusan na kong baraha. Gipakita na ko ang Facebook ni Liam. Sa una, sa iyang old account nga na mga kaubang babae nga puros idaran ug mga matrona nga mga kasagaran, kwartahan ug naay mga negosyo. Nganong nagtinirma ka ng litrato ni Liam? Pangutana pa ni Mama Violeta nako. Unya iya pa kong ipasinganlan nga stalker ko nako. Nga wa maka-move on mo nga sige pa og stalk sa Facebook ni Liam. It's all in the past. Nag-English pang sulti ni Mama dire nako sa mga karelasyon ni Liam sa una. Bisan nagsaon nako paminawon ni Mama, di jud ko paminawon. Wa na makapugong. Magpakasal na gyud siya sa lalaki nga kay baw ko nga sud sa iyang passbook ra ang tuyo og dili ang gugma sa akong inahan. Pila na kagabi nga wa ko makatuog sa pagunahuna kay di ko gusto nga makasal si Mama sa maong lalaki. Nagunahuna pa ko nga ako na lang magkahiluan si Liam kay pabor naman kaayo kay naaman siya ni tipo nagpuyo sa balay ni Mama. Naapod ang amo nga balay sa kumbana nga walking distance ra sa balay ni Mama. Maglakaw-lakaw ko sa dalan nga wa sa nahuna kay di ko musugot nga makasal sila ni Liam ug ang akong inahan, Papa Joe. Nag-research na ko ug asa ko makapalit og hilo nga isagol nako sa pagkaon ni Liam. Pero nabalaka pug ko what if si Mama pa hinuon ang makakaon sa maong hilo. Ipabarang na lang ka nako si Liam. Nanawag ko sa kailang nga nay bawaan nga mamamarang. Nakaipabarang Giana? Pangutana pa niya nako. Oh, ang pamanhunon sa kong Mama, tubag ko pa. Ay sos, pasag din lang mong inahan. Uy, kay iya man ang kalipay. Di ba ka ganahan nga malipay siya? Sa nahabilin niya mga adlaw ng kalibutana. Pareho ko sila gisulti sa kong mga igsuon nga pasagdan na lang daw nako si Mama. Or basin, wa pa ka-move on kang Liam. Matod pa sa kong amiga kay Kebaw man siya na ex nako si Liam pag high school. Unsa bay wala, uy, kadugay nato. Ang ako lang gikabalakan nga pangortahan lang niya si Mama. Ah, mao din ay rason? Oo, sakto pug ka. Nakay valid reason nga ipabarang na si Liam. Sige, kuyugan ti ka. Nakoy kailang nga banggiitan nga mamamarang. Ug tuod man, Papa Joe, nagkuyog mi sa akong amiga para tuon ang nimutangan sa mambabarang. Di pa gani ko makatuo nga makamao na to siya mo barang kay batanon pa man. Gwapuhon pa gyud. Opposite sa ko ang gi-picture out nga sa kung nahuna nga basta mananambal, abularyo ug mamamarang kay tiguang ug bunguton. Unya creepy pa kayo og dagway. Sigurado ka makamaw ka mo barang? Batanon pa malagi ka. Mura man na og matini idol. Pangutana ko pasad sa akong amiga. Kamao na, uy. Diha baya na ko niya gipabarang ang kabit sa kumbana.
ang iyang lulog yun nga ang magiitan nga mo ilado. Ipasa sa iyang papa o niya na pud. Tubag pa sa akong amiga Papa Joe. Ug tuod man, amo ng turno, gihatag nako ang akong dala nga kinawat pa nako nga brief ni Liam. Unya human sa mga chika-chika na mo, ug sa akong amiga nga muraga nag-flirt naman ni noon ang batan-ong mamamarang. Nahuman na gyud mi. Nakabayad pud ko og 6,000 pesos nga maoy akong down payment. Punan ko na nako og laing 6K kung naanay resulta ang iyang pagbarang kang Liam. As per instruction nga adto na ko ibutang ang botilya sa balay sa akong mama. Ang botilya nga naisud nga lana nga ug mga dahon-dahon ug mga gamot nga wa ko masayod og unsa. Duha ka kwarto ang balay sa akong mama. Ang usa mo'y gigamit nila ni Liam ug ang usa ka guest room or kung naay bisita adto matuod. Dito na ako gibutang sa guest room para di makit-an sa akong mama kay iyang nga paginaron dili man kaayo siya mag-explore sa iyang balay kay kapuyo na. After 3 days, sukad na ko nabutang ang botilya sa tago nga part sa kwarto ni balik ko para obserbahan ang lihok ni Liam. Pero abtik pa man kay siya. Wa may timailhan nga naglain ang iyang lawas, Papa Joe. Gitawagan din ako akong amiga. Day, wala pa man lagi nagsuka og tamtak si Liam. Kapaspas po day, uy, dili man na sili nga muhang dayon, mga 1 or 2 weeks kuno mo ipikto na. Iya pabiya tong gisigian og hurim-hurim. Di man na instant. Ang resulta ana day, paabot lang good. 1 month pa bitaw, usa pa ilang kasal. Tubag pa sa akong amiga Papa Joe. Sumato Papa Joe. Nagpaabot kog pila ka adlaw hangtod nga insaktong 7 days usap ako ni balik ug adto sa balay sa akong mama. Pagabot nako mingaw nga murag way tao. Pero okay ra kay namo ko kaugalingong yawi sa tanang pultahan sa balay sa akong mama. Diretso na gusud sa guest room nga akong ibutangan sa barang ug napatras ko kay naay natug sa katri. Usa ka lalaki nga kaedadan nako ug ni Liam ang kalit nga nibangon ug nakuratan ko sa pagsuod nako sa kwarto. Kinsa ka? Pangutana pa nako sa lalaki nga naghukas pero may na lang kay nag-boxer shorts. Unsan lang kahaugwa? Ako si Giana, ang kamangurang anak sa tagianing balaya. Okay. Anak day ka ni Lola. Ako po day si Vince, gikan pa kog Maasin City. Gipari ko sayo ni Liam para makatabang og prepare silang kasal. Ako po ay ang iyang best man. Igon lang ko nagtando-tando sa iyang pagkailan nako kaysa tanaw ko mura og naay something. Maskulado ang mga lalaki og latang magatuan og gym. Mga lawas ba nga murag dancer sa club. Lahi na ang nagduwa sa akong unahuna. Matod pa sa akong kagalingon nga dili ka ni bayot ng lakiha or bayot si Liam unya na sila relasyon dayon ilarang gamiton si mama. Nisamot akong pagduda og lagpas na kayo akong unahuna bisag unsa na lay naabtan. Kadugay basad nga mo'y pikto sa barang. Uy, matod ko pa sa akong kaugalingon Papa Joe. Nisamot na yun nga wa ko makatug sa pagpinaabot nga moabot og 14 days sukad nako gipabarang si Liam. Tuod man pag-abot sa ika-14 nga adlaw, nibalik ko sa balay sa akong mama pero wa si Liam ug ang iyang best man. Si Mama Rang ako naabtan. Ma, asa na imong mga kauban diri? Pangutana ko pa niya. Ato sa ospital, tubag pa niya. Kikulbaan ako. Kay mao na gyud to. Naipikto na ang barang. Naglain ng lawas ni Liam. Noon sa dis Liam ma? Pangutana ko pa. Ang amigo ni Liam nga si Vince, ang iyang best man, kalitraw naglisod pag ginawa. Mo nga, gidala ni Liam sa ospital. Ang amigo ni Liam ang nagkasakit? Dili dahil si Liam. Sipa ko balik-balik o pangutana kang mama kung wa ba siya na matikdan sa lawas ni Liam. Pero wa man ko no. Okay rin kano si Liam. Nagstay pa ko pila ka oras sa balay sa kong mama kay gusto pod nako makauban siya. Kung namagod si Liam sa balay, silang duha ni mama magsigira og atubang. Pagkataon na nawag sa landline si Liam. Nagpahibaw nga di makauli kay nagpaabot siya nga maabot ang pamilya sa iyang best man nga mukuha sa patayng lawas sa iyang best man. Namatay gyud di ay ang supposed to be best man unta ni Liam. Ang nakapalibog na ko kay walay finding sa iyahang sakit. Dito ko gibati og kakulba Papa Joe. Di kaha ang abing ko ni Liam ang naigo sa barang,
Pero nganong namatay man nga sa akong sulti sa mamamarang, igo ra hadlokon. Kana magluya lang ba? Dili ko killer baya. Di po ko gusto nga mamatay ang akong ipabarang. Gusto na ko nga magkasakit lang or magluya para di madayon ang ilang kasal sa akong mama. Pero imbis si Liam ang maigo sa barang, ang iya naman ninuong amigo ang namatay. Di ko makatuo nga masakiton to, kay nakita ko sa iyang lawas nga baskog kaayo. Puno pa man gani og muscles niya itong naabdan nako nga naghukas nga natug sa kwarto. Dili kaha siya ang naigo sa barang kay siya mo'y natug sa guest room nga akong gibutangan sa botilya sa barang. Ako din gitawgan ng akong amiga. Akong gibalitaan sa naitabo nga posibleng si Vince ang best man ni Liam mo'y naigo sa barang. Dili po siguro dahi, oy, kay ang brief nga mong gihatag sa mamamarang kang Liam ang kahato. Tubag ko pa. Kang Liam yun siguro kay wa man naabot pa iyang amigo nitong higayuna. Gitambagan ko sa kong amiga nga mo relax lang. Kunya, para maklaro, mubalik ko numiog adto sa mambabarang. Pero nabisi na kaayo ko kay hapit na ang kasal sa ako ang mama. Ako mo ay pirmi maguban-uban niya kay ako may intawon na pirmi tawgon. Ma, dili din niyo i-cancel ni Liam yung kasal nga namatyan man siya best man. Pangutan ako pa nga to niya. Pero ang tubag sa akong mama nga tuloy ang kasal kay di man kuno nila kagustuhan. Dili po nila paryente si Vince. Unya, gidala naman kuno ang patayng lawas dito sa Maasin City. Giana, nako ihatag nimo. Matod pa ni Mama Violeta. Unsa man na ma? Gitunol ni Mama nako ang usa ka bank slip. Nisiga ko mata pagkakita nako sa kwarta nga gitransfer sa ako ang account. Mao na tanan akong savings sa bangko giana. Ikaw may naadri, ikaw may kamanghuran, unya ikaw pud ang naglisod. Mo nga ikaw kung tugyanan ani. Ika na lay bahala mo balhin o mubahin-bahin sa imong duha ka igsuon. Unya kining balay kay nakapangalan man ni sa inyong amahan, sa adlaw nga maminyo nako, mawad-an na mo katungod ani. Mo nga kamong manag-igsuon, kamo ni bahala nini. Inyo ba ning baligya sa panahon nga mawa ko ning kalibutana. Wa tiyo ang nang lugmaw ang akong mga luha, Papa Joe. Nagsago lang akong gibati. Naglabi akong kahadlok nga basin na daw tang may tabo sa akong mama sama sa naitabo sa best man ni Liam. Basin ni balik na nako ang gaba kay sala baya ang mapabarang. Nako pa sa akong kagalingon. Ma, ayaw pagsultian ng modto na kasalayang kalibutan, magpakasal pa gani ka. Tiguang nakugyana at tumangyo ko pa doon sa pagpanaw, matod pa sa akong mama. Gigakos na ako mama samtang naghilak ko kay dito na ko na-realize ang akong dagang sala nga nabuhat sama sa akong pagkadautan nga pagkatao sa pagunahuna og bati. Selfish uguban pa. Mao hinungdan nga ni duol kog mambabarang kay akong ipabarang ang iyang pamanhunon pero sa unsang rason nga wa man nitalab ang barang kang Liam. 2 days before sa kasal ni mama ug ni Liam nagkasakit ang akong mama ug na ospital. Na-confine siya sa ospital hangtod sa adlaw sa ilang kasal, mao nga na-postpone ang ilang kasal. Pila ka adlaw usa pa siya na discharge unya silang duha ni Liam ang nisulti namo nga i-cancel na kuno nila ang kasal kay paabuto nila nga mabaskog si mama. Kami tibok pamilya nag-expect na gyud nga biyaan ni Liam si mama kay for sure nakibaw na gyud siya nga wa ni siya masunod nga mga property or kwarta kay gihatag naman ni mama sa moang manag-igsuon. Pero abin niyo Papa Joe, wa mo biya si Liam sa kong mama. Hangtod karon siya ang nagatiman sa kong mama nga siyempre tungod sa iyang panginaron daghan nang gipamati. Sud o gawas na siya sa ospital. Hangtod karon nakapangutan ako sa akong kagalingon kung tinuod ba gyud kaha nga nahigugma si Liam sa akong mama or kung dili man gani, maybe na siya giapas. Pero kay bawo naman unta siya nga wa na siya makuha pero nagpabilin paghihapon siya. Ug wa mo biya bisan og nahimo na siyang caregiver sa akong mama Violeta. Naigugma ka siya o tinuray sa akong mama? Tinila na ako tapuson ang akong istorya Papa Joe. Ako lang ning gi-share para makuhaan sad og mga information sa mga naminaw labi na sa barang. Labi na although nigasto ko og kwarta para magpabarang pero di ko sure og tinuod ba. Daghang kayong salamat Papa Joe sa pagbasa, imong magtatampo Giana. Daghang salamat Giana sa imong tampo. Nala ko sa kapangutana. Dili ka nga
nagpaduol si Liam nimo kay siya mo iwa maka-move on? Kamo na lay tubag ana sa mga nagtan-aw karon, comment lang mo kung unsa man gani. Pero ako lang to. Daghang salamat sa iyong pagtanaw sad, kini usab inyong ubos nga lagad, Papa Joe. Sa bawat liham na aking sinulat, puno ng lungkot, saya at pangarap. Sa radyo mong tahanan ng kwento, Papa Joe, ikaw ang aming kakampi sa mundo. May luhang pumapatak, may ngiting bumabalik sa tinig mong kay lambing. Kami iyong pinapahid. Oh dear Papa Joe, tagapayo ng puso. Sa bawat kwento, ikaw ang sandalan ko. Sa pag-ibig, sa sakit, sa pangarap at saya, ikaw ang tinig ng bawat nag-iisa. May iniwang sugat, may bagong simula sa mga liham. Hinahanap ang pag-asa sa bawat kwento mong pinakikinggan. May aral at saya na hindi malilimutan. May iniwang sugat, may bagong simula sa mga liham. Hinahanap ang pag-asa sa bawat kwento mong pinakikinggan. May aral at saya na hindi malilimutan. May luhang pumapatak, may ngiting bumabalik sa tinig mong kay lambing. Kami iyong pinapahid. Oh dear Papa Joe, tagapayo ng puso. Sa bawat kwento, ikaw ang sandalan ko. Sa pag-ibig, sa sakit, sa pangarap at saya, ikaw ang tinig ng bawat nag-iisa. Sa alon ng radyo, tinig mong gabay, nagbibigay pag-asa sa bawat buhay. Kahit saan man kami dalhin ng mundo, ikaw ang kaibigang laging nandyan, Papa Joe. Oh dear Papa Joe, aming kaibigan, salamat sa kwento mong walang katapusan.